Salamat sa Ginoo mga igsoon. Amen? Mayong gabi eh. Murag katulgunan, mayong gabi eh. Amen? Pakpakan na ito ang Ginoo, aron wala tayong katulog. Pero salamat sa Ginoo. Amen? So, karon mga igsoon, magisgot kita sa pulong sa Ginoo. And I know nga ang Ginoo magapamuhat ka natong tanan. Diba? Andam ang kita mga igsoon. Kung gihan niyo ang tanan sa pagpanindog, thank you Lord. Itong ablihan na itong pulong adya sa pulong sa Ginoo mga igsoon, palihog diya sa Mark 16:15 to 16. Marcos 16:15 ngadto sa 16. Ang pagbasahon, Jesus said to his followers, "Go everywhere in the world and tell the good news to everyone. Anyone who believes and is baptized will be saved, but anyone who does not believe will be punished." Magampo ta. Ginoo, daghang salamat Ginoo nining kagabihon Lord. Thank you kay Ginoo sa imong presensya nga naa karon. Daghang salamat o Dios nga imong pulong magapamuhat nga sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. O kami Ginoo maminaw gi Ginoo sa imong pulong Lord God. Salamat kay Ginoo nga abli ang among tagsa-tagsa ka kasing-kasing o God. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Pwede na ta makapanglingkod igsoon. Amen. Hallelujah. Amen. So sa atong sa ato ang pagahisgutan karon mga igsoon about kining the same ragyapon ang ato ang tema karon tungod kay do naman tay tema karon nga nagaingon this karon nga month nagaingon nga never changing God in an ever changing world. So same ragyapon ang atong ang tema nato, but do na tay title karon nga atong pagahisgutan mga ison, good news too good not to share. Amen? So, mao ni atong pagahisgutan karon. But before ta maghisgot niya na, ang ako lang ibalik mga igsoon, katong ginagisgot ta atong miaging Domingo pagyod, nagisgot ta about nga ang kalibutan dunay nangahimong nangausab, di ba? I mean, daghan kayong nausab ba? Nausab ang climate change, di ba? Mao ba nang gitawag, nausab pud ang mga economic, nausab pud ang mga tanan. Bisag unsa na lang ang nangausab. But even gani sa mga gadget nato, di ba? Naman tayo nangausab, di ba? Sa una ay ato sang ibalik ning climate change. Sa una, grabe kayo kining dili na kayo init pero karon init na kayo. Inya bang nabantayan? Di ba? Sa una, dito sa amo amay zone naman may suba dito, makaligo pa may suba, karon perti ng lubuga sige. Ay nagan kayong nangausab ba? But ako kang sultihan igsoon, ang Dios nato nga atong gialagaran, ang Dios nato nga naa karon igsoon, ug atong gipaminaw karon kanunay sa atong kinabuhi, wala gid siya mausab mga igsoon. Ug dili gid siya mausab. Amen? Mausab man na ang imong tapad. Mausab man na ilang dagway, siguro gagmay pa kay na sila, sa gamay pa na, sa tinudanay, gamay pa ta, cute pa kay ta. Karon, cute lang gyapon. I mean, naikausaban ba nga nahitabo? Amen? Inyong nasabtan? So, apan may zone, bisan pa sa atong mga gadget, sa una, akong cellphone, wala pa tong 3310, katong Ericsson nga, murabitaw, singalan ini, kaning murag, remote control ba? Katong taasan na pa'y antena. Nakasulay po ko ato. But may igsoon, andon, naka-cellphone og 3310. Andon na, himong, nagkausab. But igsoon, mao to akong giingon, ang Dios nga atong gialagaran, bisan pag magkausab man, doon na may kausaban nga mahitabo sa kalibutan, ang Dios nga atong gialagran dili gud siya mausab sa iyang pulong ug dili gud siya mausab nga na sa imuhang kinabuhi nga nahigugma diha kanimo. Amen? Amen. So mga igsoon, ato pong last Sunday, nagisgot pud ta about sa ato ang financial nga bahin o ang prinsipyo diya sa Dios about sa financial nga bahin. Di ba? Atong Sunday inyong nakahinumdum mo. Di ba? Ang prinsipyo, nausab man ang economy sa kalibutan, maison, apan ang prinsipyo sa Dios,
sa iyang pagtagbo sa atong mga pagkinahanglan, wala na nausab. Amen? Sa gihapon ang pulong sa Ginoo, ang iyang saad sa gihapon iya gyapon og iya gayong pagatumanon nganha kanimo. Amen? So mauna sa atong kinabuhi mga igsoon, atong ibutang kanunay sa atong hunahuna nga ang Dios nga atong gialagaran mutuman gayud sa iyahang mga pulong. Mutuman gayud sa iyahang mga saad nga na kanato. Amen? That is why mga igsoon, ang ako lang ning i-share mga igsoon nga tungod kay about man gud atong miaging Sunday nga mahimo na tang matinud-anon bitaw sa atong mga paghatag. Ako lang siyang i-share gamay sa ako abitang experience ug ako ning iprobar nga na kaninyo nga once ganita nga mutuman nga na sa pulong sa Ginoo, once ganita nga mubuhat nga na unsay gisulti sa Ginoo, ang Dios gyud igsuon mutuman pod muhimo gayud sa iyang saad nga na kanimo. Amen. Tungod kay sa akong testimony mga igsoon uban sa akong asawa, naghisgot man ko sa tithes bitaw atong miaging Domingo. And gusto lang nako i-share mga igsoon tungod kay iprobar gyud nako mga igsoon ang Ginoo mutagbo gid sa ano ug iyahag yung pag-aablihan ang panalangin mga igsoon para kanimo igsoon ug para nga. Tungod kay atong niagi man sa among balay nagkuan mi kining nagplano mi og kuan ba? Gaplano mi og magpaayo o magpa-renovate sa among CR. Mag-ana may igsoon, unya naanay budget, naanay may gaplano, naanay budget nanan. Actually, siyempre, gahatag yun may tithes. Kada Domingo yun, danay panalangin, amo ginang ihatag diya sa Ginoo. Ang ibalik diya sa Ginoo ang among tithes. And then, mo to gaplano mi about ana. Pag plano na mo, naana tanan ang budget. Pag human, doon naman po mi, naapoy laing naabitay nahitabo nga, uy, what if kanang unahon sa nato ang kanang aircon kay actually naamay aircon sa balay sa among kwarto ang kanang bitang square ngayon kanang window type nag-aircon mi pero matulog man mga igsoon among among pagpaandar dili ko katulog maayo nga naman kay pagka alauna dapit mutingog kanang yung kusuki ang init na kayo ba ang ba ko nga dili na to dapan so pila ka tuig na mga igsoon nga, wala yun na mo ito gamita. But mga igsoon, kung desire gay na mo, maka-aircon po mi, salamat sa Ginoo. Ako lang ni-share mga igsoon because dako kay nako na nga panalangin sa akong kinabuhi. Because pila gun mi ka tuig nga wala aircon, pero basta ako, dako na kay na ako mga igsoon. Siguro sa uban, gamay ra kay na nga butang nga na sa inyo. Pero sa ako mga igsoon, dako na kay na sa ako. Pasalamat yun ko sa Ginoo niya. And then, mauto, nakakuha mi aircon. And then, nawala to ang budget na mo sa CR. Nakakuanin mi ba? Unsaon man nato? Niya ngaan. Pero, mawala gina mga igsoon. Once nga itang bubuhat kita sa kabubuton sa Ginoo. Unsay iyang sugo mga igsoon. Doon na day mi, kami manggod na before ko, 2 years ago, nawala man akong trabaho. Pagkawala trabaho, kay before manggod, sige mig hulog o kining sa among akansiya, na ami akansiya nga, amo yung hulug-hulugan. And wala mi kabalo nga, pila to, kay nawapag ko ba, wala, gamay religi kay na. Nya nakahuna-una akong asawa nga, ato ning ablihan. Ay, igsoon, na nakanindot ba? O sige, ko nga, sige, atong ablihan. Ko di lagi nakabot, lagi kabalo, ako nauna ba, di lagi nakabot. Kaysa mong budget para sa among CR, di lagi nakabot. Apan mga igsoon, pag-abli na mo mga igsoon, wow, amazing yun kay si Lord. Nga no? Sobra pa ang budget, sobra pa ang gihatag sa Ginoo dito sa sulod mga igsoon, and sobra pa sa budget na mo para sa among renovation sa among CR. Ingon ana ka maayo ang Ginoo mga igsoon. Buhatan lang yun ang gisulti sa Ginoo, and God will do sa iyang part sa atong kinabuhi mga igsoon. Amen? Ako lang ning ikuan mga igsoon, mao ta akong share lang yun sa inyo because na blessing, gipanalanginan yun sa Ginoo. Usay na siya, kaliwala sa among wala ko'y trabaho for 2 years. Igsoon, grabe yun kay ang Ginoo. Actually, basta, lamig yun kay mga igsoon. Amen? So, maghisgot na ta karon. So, maghisgot na ta karon mga igsoon about aning, unsa to atong title ganyan, good news too good not to share. So, karon maghisgot ta about the good news.
Nganong gikinahanglan ta nga makabalo or makadungog sa good news? Ha? Unsa man day ni ang good news? Ha? Tungod kay daghan kaing panahon mga igsoon, nga sige lang tag kadungog aning bad news. Di ba? Daghan kay itang makadungog ta og fake news. Di ba? Even sa Facebook, daghan kay tag mabasa nga mga mga fake news, mga bad news naatanan diya sa social media. But karon na igsoon maghisgot about the good news. Unsa man day ni ang good news? Ang good news maigsoon or diya sa Bisaya pa, unsa man ang maayong balita. Ang maayong balita di ay maigsoon nga si Jesus nagpakatao. Amen? Kabalo na tang tanan ini. Og sige ingon pa ni Pastor Earl ganina, basic ka kaiba. Basic siya. Pero basic siya, pero bililhon kaayo. Amen? Muna nga si Jesus, mga igsoon, nagpakatao, namatay, nagpalansang dito sa cross, gaula sa iyang dugo. Amen? Gaula sa iyang dugo, gilubong siya, og nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Amen? Kabalutat ang tanan anak mga igsoon. Amen? Kinsay kabalo ana? Amen. So kay kita kabalo man ni ana igsoon, dili wala lang siya nahimong gilubong apan nahimo siyang nabanhaw. But usapod ka na best pud my igsoon. Yes, nabanhaw siya apan mubalik siya. Tuwa siya sa langit karon bisan apan mubalik siya sa tanang mintuo ug mudawat kaniya aron kuhaon niya mga igsoon. Amen. Mao na nga sa atong kinabuhi igsoon, kinahanglan ma-remindan gyud ta kanunay sa atong una-una og kasing-kasing nga dunay maayong balita sa atong nga mao si Ginoong Hesus. Amen? So kay mao man si Ginoong ato gining ibutang sa atong kasing-kasing kanunay. Kinsa ang maayong balita? Mao si Jesus. Gihigugma o gipangga gyud ta sa Ginoo. Taliwala sa atong mga kapakyasan sa atong kinabuhi. Taliwala sa atong mga kasalanan sa atong kinabuhi. Dunay Dios mga igsoon minaog dinhi sa kalibutan. Alang-alang lang kanimo ug kanako aron ug ikaw ug ako maigsoon makadawat anang good news o makadawat anang gugma o makadawat anang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo nga kanimo. Amen. Angayan gud siya natong daygon, angayan niya siyang pasalamatan ni ana igsoon. Kay the best kayo na. Lami kayo na mga igsoon. Do na tay paglaom, do na tay kabaluta ba nga ugma damlag. Magkinaunsa man ang kalibutan. Mahimo mang mamatay man taning kalibutan na maigsoon. One day mo atubang gyud ta sa dito sa langit. One day mo mahimong makaadto gyud ta sa langit ngano because dunay Dios mga igsoon. Dunay Jesus, dunay maayong balita nga ming-anhi diri sa kalibutan. Alang-alang nimo og kanako aron ikaw ug ako maigsoon mahimong makaadto dito sa langit pod kauban sa atong buhi nga Dios. Amen? Mauna maigsoon, mauna nga ang atong tagsa-tagsa kinabuhi nga duna gid tay maayong balita ug ato gining ibutang sa atong kasing-kasing. Igsoon, ang maayong balita dili lang kining kuan ba? Si Jesus na package na ni siya ka all in one na ni siya ba? Ang maayong balita. Ngano man, una mo to ginahisgutan ako siya ang atoang manluwas. Savior siya. Ikaduha mga igsoon, before di ana mga igsoon, diya sa John 3:16, ako na lang ikuan sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish but have everlasting life. Di ba? Kay gigugma man sa Dios ang kalibutan. Mauna nga tungod niya na gihatag niya ang bugtong niyang anak. Mauna ang maayong balita, iyang gihatag si Jesus Christ. Amen? But kinahanglan nga doon na tayo pagabuhaton. Unsay atong buhaton? Mudawat og. Amen? Mudawat diya kaniya sa iyang, unsay iyang gibuhat. Ato siyang tuhuan. Pinaagi lang yun sa pagtuo mga og wala na ilain pa. Maunay pinaka-the best mention, sayon ra kayo ang kaluwasan. Dili pinaagi tungod kay maayo kay ka, dili tungod kay buutan kay ka. No, dili ka maluwas niya na.
Ang kaluwasan maigsoon pinaagi lang sa imong pagtuo diya ni Jesus kung unsay iyang gibuhat didto sa cross ug wala nay lain pa mga igsoon. But once gani nga imong tuo ka, migdawat ka ni Jesus Christ nga imong Lord ug Savior sa imong kinabuhi, mo resulta na og maayong mga maayong binuhatan nimo. Tinud-anay na mga igsoon. Mao nang ganahan na kay kamo basa og Bible. Mao nang ganahan na kamo adtog simbahan. Mao nang ganahan na kamo apil og cell group. Mao nang mabuhat na kag mga maayo ni Maison ug makapahimaya sa Ginoo ngano man because do na nay Ginoo ug nakabalo ka ug nakahimo na ka nakadawat na kag kaluwasan ni igsoon. Mo resulta gyud ang mga maayong binuhatan nimo. Amen. Mao na matingala lang ka sa imong kinabuhi. Mao na natingala nganong dili lang matingala kundi maimog yung mabantayan ba nga di naman ko ganahan ini. Mao na nga tingala lang ang ubang mga tao nga nawala na ang imong bisyo. Nganuman because imong gidawat si Jesus Christ nga imong Lord ug Savior sa imong kinabuhi ug nag-usab ka na sa imuhang kinabuhi mga igsoon. Mao na akong giingon ganina package na siya. Once gani nga imong dawaton si Jesus Christ nga imong Lord ug Savior sa imong kinabuhi. Once nga imong gidawat gani ang maayong balita, package na siya mga igsoon. Do na poy kausaban nga mahitabo sa imong kinabuhi. Igsoon ikadto mga igsoon og do na poy mahitabo nimo nga si Jesus mga igsoon mao ni siya ang atong mananambal or healer. Amen. Siya pud ang ato ang muayo nato. Unsa may atong mga balatian, ang Dios mga igsoon, si Jesus mga igsoon, usa siya ka Dios, usa siya ka gamhanan nga Dios nga moayo sa bisan unsa natong mga balatian. Pulong na sa Ginoo mga igsoon in Lucas 6:19 nagaingon diha. Ang tanan Lucas 6:19, ang tanan nga tao didto naninguha gayud sa paghikap kaniya. Tungod kay may gahom gikan kaniya nga nagaayo kanilang tanan. Inyong nasabdan mga igsoon. Ang tanan atong mga panahon na ang tanang tao katong nagkuan na bitaw atong panahon ni Jesus. Ang tanang tao dito naninguha gayud sa paghikap kaniya. Nganuman tungod kay may gahom gikan kaniya nga nagaayo kanilang tanan. So doon na day gahom diya ni Jesus mga igsoon. Doon na day siya gahom nga moayo sa tanan natong balatian. In Jesus name, di ba? Kung doon na kay balatian karon mga igsoon, duola ang Ginoo. Tanawa giingon diha, tanawa ang tao didto og naningwa gayud sila paghikap. Buot pa sabot, once gani nga gusto ka mohikap ana mga buta, kinahanglan nga imo nang duolon. Same ra pud sa atong kinabuhi karon magson. Kung doon na kay balatian, kung doon na kay unsa nga balatian sa imong kinabuhi, duola ang Jesus, duola si Jesus mga igsoon nga moayo sa imuhang kinabuhi igsoon sa imong balatian. Kinahanglan lang gyud ta nga moduol. Kinahanglan lang ta nga motawag diya kaniya. Ngano? Because siya usa ka Dios nga moayo sa atong mga balatian. Amen. Una unsa to kung giingon ganiya, siya mao ang ato ang manluluwas. Ikadua, siya ang ato ang healer o mananambal. Amen. So ikatulo mga igsoon, mao niya akong gian is siya usa ka deliverer. Unsa man ang deliverer sa Bisaya? Ha? Sa may kabalog deliverer Bisaya. Tigpahigawas. Ha? Unsa man day ipagawas mga igsoon. In Psalm 34 verse 4, Salmo 34 versikulo 4, I sought the Lord and He answered me. He delivered me from all my fears. Siguro sa atong kinabuhi igsoon, wala ko kabalo sa inyo ha. O siguro naa dinhi mga igsoon or wala ba ka nga nagahimong nagapos diya sa bisyo. Siguro nahimong nagapos diya sa addiction. Addiction sa unsa man sa mga games, addiction sa mga bisyo, unsay dili mga nang nahimo na kang na-addict ba? Igsoon, dunay Ginoo sa atong kinabuhi, dunay Dios mga igsoon nga makahimo sa pag-deliver nimo, pakapaghigawas nimo ni ana. Kinsa mga igsoon nga mauna si Jesus. Tuon kay kung nagapos man ka, sa una nahimo man tang gapos sa sala. Di ba? Nahimo tang gigapos sa sala, gahimo tang gapos mga igsoon sa bisag unsa.
But ang Ginoo, si Jesus, mga igsoon, ang maayong balita, nahimong gibuhat niya ang nagpagawas nato, o siya ang atong deliver, mga igsoon. Aron lang mahimo kang magawas nun, ana, sa sala. Daghan siguro ka nato, mga igsoon, na dunay nagapos diya sa kadlok. Ha? Especially karong mga panahon na. Nagapos siguro ka, grabe na kayong pandemic, grabe na kayo ang COVID. Unsa tong COVID, ayon na Delta, karon nahimo na pong, unsa to? Omicron, o ba to? Basawa na, daghan na kayo. Siguro doon ay kahadlok. Di ba? Pero ang Biblia, mga igsoon, doon na po'y giingon dito nga sa Isaiah 41:10. Isaiah 41, "Fear thou not, for I am with you. Be not dismayed, for I am thy God." Igsoon, ang pulong sa Ginoo sa Isaiah, lami gid kay ang Ginoo, mga igsoon. Kabalo gid ang Ginoo, mga igsoon, nga moabot ning kahadlok sa tao, do na gid kahadlok ang tao. Mao na ang saad sa Ginoo kanunay, no nagisaad ang Ginoo, mga igsoon, sa pulong niya. Nga ayaw kahadlok kay ako magauban kanimo. Ayaw kabalaka kay naako. Ang Dios nagiingon niya na, mga igsoon. Mauna sa atong ginabuhi, mga igsoon, kanang kahadlok, mo resulta ra ba na siya og gitawag og anxiety, di ba? Sakto ba na? Ha? Sa tungod kay ako, daghan man kay akong nadunggan, mga igsoon, tungod sa anxiety, nagbuhat sila sa ilahang daghan kaayo na akong nabantay, akong nadunggan. Nga daghan kaayong naghimong nagpakamatay because sa anxiety. Daghan kaayo, mga igsoon. Nga naman, tuon kay ako, mga igsoon, mao ni akong experience po na ako ni. Gusto lang na ako i-share po ni, mga igsoon. Tuon kay ako ning na experience, o ako, experience, o ako ning na sinatian. Kabalo ko, unsa ning anxiety. Kaya tungod ang anxiety, mga igsoon, bisag nagdako kong Kristohan nun, nahimo kong network pastor, pero giatake gyapon kong anxiety, mga igsoon. Giatake kong kahadlok. Mao ta akong giingon atong miagi nga, akaron, mga igsoon, nga last 2 years, atong pag-start yun sa pandemic, nawadaan ko og trabaho. Ditong panahon na nahimo kong doon ako'y kahadlok. Abin niyo, mga igsoon, ako naman nag-share atong miyagi. But ako lang gusto ibalik, mga igsoon, nga ako lang ipurbar po ninyo. Nga ang Ginoo nga atong gyalagara, mga igsoon, even doon ay anxiety nga nahitabo sa imong kinabuhi, ang Dios mupahigawas ni mo niya na, igsoon. Tinod-anay na, mga igsoon. Ako nang na-experience sa akong kinabuhi. Doon nagay panahon sa maghigda, may kauban sa akong saban, maghigda. Matulog, dili, makatulog kadali. Then makamata, then dili na dayon katulog. Kaya nga dili ka kasabot, og na kay wala, tinud-anay lang, di ka kasabot unsay naa sa imong sulod. Wala ka kabalo nga dunay kahadlok, tanan murag kabalaka. Ang nyawa, mga igsoon, grabe gyud atake ako atong mga panahon na sa akong kinabuhi. Ang asawa siguro wala siya kabantay, o siguro nakabantay baka siya. Daghan kong panahon, mga igsoon, akong sultihan na. Once matulog, pagkatulog na mo siya, natulog na ako, nakamata. Ako kung kwaon ang iyang kamot. Akong ibutang sa akong dugan. Nga naman, kay doon ako'y kahadlok. O akong ibutang ang iyang kamot nga nasa akong dugan. Aron makadunay. Doon na bitay comfort nga mahitabo na ako. Makaingon ko, ay salamat na aragide. Kay nahadlok ako, mahadlok ko, mamatay na, nahadlok yung kayo. Nakadesisyon, daghan kayong panahon, mga igsoon, nga nakadesisyon ko og dili mga maayong sa akong desisyon sa pag-adaghan kaayo gyud. Ang ako ang nakadesisyon ko nga ibaligyan akong iro nga mahalon. Wala ko kabalo nganong ako tong nahimo. Kay dunay kadlok ba? Daghan kaayo, mga igsoon, mauna nga once gani ka nga, kanabitang dili bitaw mga Kristohan, kanabitang wala bitaw nakadawat sa gugma sa Ginoo, wala bitaw mga tao nga naada sa kalibutan, mga igsoon. Once atakiyon sila sa anxiety.
Daghan gyud kay mga tao mga igsoon nga mohimo og dili maayong desisyon. Tinuod anay lang na siya. Nakasabot day ko nga daghan kaing nakadunggan ako dili maayo ilang gibuhat because wala dili bitaw nila siya kabalo ba unsay iyahang buhaton. But mga igsoon, awang sultihan. Panahon nga atong panahon nga dili nako pila to ka bulan gyud to pila to. Unsay akong gibuhat? Mao to mata, sigig mata, kaanig ko. Hilak naman ko diya sa Ginoo. Akong gibuhat igsoon. Ako yung ingnan akong kaugalingon. Pamaton man ko ni kung pagmata na ko. Kamata man ko sige ko kadlaw na. Ang buhaton, mubangon ko. Pagbangon ako, mudaig ko sa Ginoo. Akong gisuklan ang kahadlok, igsoon. Akong gisuklan ang yawa, igsoon. Akong gidaig ang Ginoo noon. Kada buntag yun kadlawon. Maminaw kog music, matingalan ako sa matingalan lang siya nga nung wala na ko. Mauto akong gibuhat, muhila ko sa Ginoo, mudaig ko sa Ginoo. Akong gihimo mga igsoon para lang yun mahimo kung mawala ang ganlok. Abin niyo mga igsoon. Once mauto kong ingon, once day ta nga muduol ta diya kaniya. Once day ta nga mutawag ta sa atong Ginoo. Once day ta nga mutawag ta ni Jesus mga igsoon, iyahag yung mutubag yun siya sa atong mga unsay naa sa atong kasing-kasing og iya kong gipahigawas anang unsigned ni mga igsoon. Maunang ang kanang awit ba itaw nga goodness of God. All my life you have been faithful. Faithful mga igsoon. All my life you have been so good to me. Kana nga awit mga igsoon, kanang mga panahon na nga once nga gikanta na pagpaminaw nako. Didto gyud na nakita o ako yung nabantayan nga gikuha gyud ang kahadlok gyud mga igsoon. All my life inumdumi ganina, ibutang ganina sa imong una-una. All my life, Lord, faithful ka sa akong kinabuhi. Bisag unsa may nahitabo nimo sa imong kinabuhi, faithful si Lord nimo sa tinuod lang. Maayo kay ang Ginoo mga igsoon. Ay kung doon naman kay ansay, doon naman kay kahadlok karon. Duula ang Ginoo mga igsoon. Duula siya ug andam siya mga mukuha niya ng imuhang kahadlok igsoon. Ngano makaistorya man ko ani because ako nang naagian. Mao no makaistorya man ko naong purnahong nimo aningon ani kung doon na kay kabalak igsoon ako nang naagian ug unsay akong gibuhat mingduol ko ko sa akong Ginoo mingduol ko sa atong Ginoo maigsoon. Once day ta nga moduol diha sa Ginoo. Tinud-anay gid siya nga mohimo og mopagawas ni anak mga igsoon sa imong kahadlok o unside sa imong kinabuhi. Amen. Mao na sa atong kinabuhi. Mao na akong giingon. When we receive Christ as our Lord and Savior sa atong kinabuhi, package na. All in one na. Savior siya, healer siya, and deliverer siya mga igsoon. Amen. Atong pakpakan ang Ginoo niya na. Amen. So, mauta atong gibasa ganiya nga diya sa mga igsoon. Gibasa nato diya sa Marcos. Unsa tingon niya? Jesus said to His followers, "Go everywhere in the world and tell the good news to everyone." Go. Mao na nga sa atong kinabuhi question, di ba nindot kayo ang balita? Ang maayong balita? Di ba? Savior siya. Amen? Siya nga atong manluluwas. Di ba, kinahanglan na to siya mga igsoon. Mao na ang ingon ang pulong sa Ginoo. Atong, unsa man, go. Amen? Unsa man ang go mga igsoon. Meaning, unsa man, means move from one place to another. Kinahanglan data nga muhimong mo unsa man, Bisaya go, unsa ni, ayaw lang pagpunto diha ba sa imong lugar. Amen? Nga mo, kinahanglan ta nga, ayaw kinahanglan nga mutikang pud ka ba? Nga nung mo go man ka, asa man ka mo adto. Siguro, kinahanglan nimo imong pahibalon o imong iadto nimo ang imong parente o ang muhabakang ginikanan
O baka ang imuha mga amigo, mga igsoon, nga naman tungod kay kinahanglan sila, makahimo pod, pakadungog pod, makabalo pod sa maayong balita. Amen? Nandili pwede mga igsoon, unsaon nila pagkadungog sa maayong balita, kung dili ta mo adto. Kung ta sige lang tag magpundo anang sa inyong atong balay. Siguro sige lang tag pagpundo sa atong balay o sige lang tag scroll sa ato ang cellphone. Sige ra ta og Facebook. Sige ra ta siguro makahimo ta pag TikTok baka kadiha. Igsoon lakaw, adto ang imong parente, adto ang imong barkada, nga naman gahulat na sila nimo. Amen. Tungod kay gisugo ta sa Ginoo. Amen. Kitang tanan nakabalo naman ta sa maayong balita. Nan kay kabalo naman ka sa maayong balita, dili pwede nga ikaw ray makadungog ni ana. Daghan pa kayong mga tao, mga igsoon sa kalibutan, nga kinahanglan pa makadungog ni ana, mga igsoon. Amen? Nan kinsa may muadto dito. Ingon ang pulong sa Ginoo, ang mga followers kita, mga igsoon, nga nakadungog karon, nga kinahanglan ta nga mo adto og adtuon nato sila, mga igsoon. Amen? Nga naman tungod kay nahimo siguro daghan kay tinud-an di lang siguro daghang nahimong nagapos dito sa sala, mga igsoon. Gapos sila sa bisyo tanan-tanan, mga dili maayo. Gusto pud sa Ginoo nga himo silang mapagawas dihang dapita. Kinahanglan lang ta nga mo adtuon nato sila, mga igsoon. Amen. Karon na ang panahon nga dili ta dapat mag-ulaw-ulaw. Amen. Karon na ang panahon, mga igsoon, nga dili na panahon karon, mga igsoon, nga sige lang tagbalibad diya sa Ginoo. Dili na panahon karon, mga igsoon, nga dili tagbalibad sa ato ang cell group leaders. Huwag nang nga pag-invite, go and invite kita, mga igsoon, nga naman. Aron na sila, kanang atong i-invite, makadawat po na sila sa gugma sa Ginoo. Amen? Mauna nga, kinahanglan ta nga mo, unsa to? Go! Ingnay mong kaugalingon, go! Amen. Nanta nga mulakaw. Gay sugo man ta sa Ginoo, mga igsoon. Amen? Ang mga tao nagpaabot na nimo og kanako. Ang mga tao sa gawas, mga igsoon, nga wala pa nakadungog sa gugma sa Ginoo, sa wala pa nakadungog sa maayong balita, nagpaabot na nimo. Nagpaabot na ang kinahanglan ta nga muadto nga na nila. Amen? Okay, kaduha, mga igsoon, unsa to? Go and unsa to? Go everywhere in the world and tell the good news to everyone. Tell or share. Ako na lang ningon, mention, share. Dagang panahon nga makashare man ganita sa Facebook, di ba? Unsa lay atong ipang-share, di ba? So karon, mga igsoon, kinahanglan po ta nga mo share sa pulong sa Ginoo, sa gugma sa Ginoo, sa maayong balita. Amen. Dili lang mulakaw ka, mga igsoon, dili lang nimo sila adtuon, kundi kinahanglan pug ka mo share, mo sulti sa maayong balita nga na nila. Dili lang nga pag adto nimo igo lang ka maglantaw nila, no. Kinahanglan ta nga mo share nga na nila, mga igsoon. Ngano man tungod kay gapaabot na sila nga mo sulti ka sa gugma sa Ginoo, o gusto mo na abinyo, mga igsoon, andam na sila mo dawat sa gugma sa Ginoo nga na sa ilang kinabuhi, mga igsoon. Tungod kay ang maayong balita, unsa to, gift lang na siya, di ba? Gasa naman siya, gift na siya, mga igsoon. Mao to nga ihatag ni mao to sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Amen. Mao na atong i-share nila, mga igsoon, ang maayong balita, si Jesus. Isulti nato, mga igsoon, giunsa ta pagluwas diha sa Ginoo. Tungod kay duna na tay ngano makashare man ta, tungod kay ato po nang na-experience sa atong kinabuhi. Nakadawat naman ta sa kaluwasan, nakadawat naman ta sa maayong balita, ato po ning i-share, mga igsoon, sa uban. Ayaw na siya pugni-pugni. Diba? Kinahanglan nato po nang i-share. Kinahanglan nato na atong isulti sa uban, mga igsoon. Ayaw pag hinakog, ana. Ayaw na siya pugni, mga igsoon. Ayaw na kupti. Kundi i-share po na sa uban. Tinud-anay lang siya. Nganong naaman ka karon din ni? Ngano man nga naka-appeal ka og encounter. Di ba? Sa tinud-anay lang. Di man ta
Dili man ta kaila sa tinod sa una, dili man ta kaila. Nganong nagkaila naman ta karon? Nganong naaman ka karon, bi? Because dunay ming share nimo, dunay ming adto nimo, nag-invite nimo, dunay ming sultin mo sa maayong balita, awaw nang naakakaron, aw nahimo kang nakadawat pod sa maayong balita, mga igsoon. Because dunay mga tao, mga igsoon, nga ming tawag, ming adto nimo, og ming share sa imo sa gugma sa Ginoo sa imong ginoo. Amen. Mauna sa atong kinabuhi, igsoon. Ato pong i-share ng imong nadawatan. Ato po nang i-share sa uban. Kaya nga no, gapaabot po na sila. Sama ni mo ba? Iba sa una nga, wala nag-share ni mo. Wala ka, di ka makadawat sa gugma sa Ginoo. Wala ka, di ka kadawat sa maayong balita. Pero panahon nga dunay ming share ni mo, dunay nag-invite ni mo, dunay miadto ni mo, nakadawat ka sa maayong balita, mga igsoon. Nakadawat ka sa kaluwasan, igsoon. Ug imo nang naangkon, igsoon. Amen? Mauna nga atong i-share, igsoon. Amen? Nganong madawatan nila ang good Diyos? Because atong gi-share, nga na kanila, ug atong giadto ta. Igsoon, hinanglan yun atong, siguro, bisang pag, layo man na sila, ug asa man ang imuhang plano karon nga imong adtuon na, kay ngano I believe, nga doon na ngalan sa imong kasing-kasing karon nga imong adtuon. Ako gitong siyang sharean. Ako gito siyang sultihan sa pulong sa Ginoo. Ako gito siyang sultihan sa gugma sa Ginoo, sa maayong balita. Why? Gisugo man gud sa Ginoo. Go and tell everyone, bisag asa mga igsoon, ngano kay gapaabot lang na sila. Amen? Mao na sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ang maayong balita, mao si Jesus Christ, nga miani din 2,000 years ago. Miani siya din sa kalibutan, mga igsoon, para lang pagluwas ka nato. Nagpalansang, nagpakatao siya din nagpalansang siya dito sa cross, nagula sa iyang dugo, o gilubong siya sa ikatulo ka adlaw. Sabi niyo, mga igsoon, wala siya gapabilin nga naa sa lubnganan. Nabanhaw siya. Buhi ang Diyos, mga igsoon. Buhi si Jesus Christ. Buhi ang atong Ginoo, mga igsoon. Amen? Buhi siya, mga igsoon. Og andam siya pag mubalik, igsoon. Sa tanang mingtuog mudawat kaniya, andam siya nga mukuha niya, anak, mga igsoon. Kwauntan niya, daduntan niya dito sa langit. Amen? Kay mingtuo ta umidawat niya, mga igsoon. Amen? Mao na nga kinahanglan nato nga i-share og muadto ta nga kani sa mga tao og ipakita nato si Jesus sa atong kinabuhi aron sila makadawat niya anang maayong balita. In Romans 1:16, mga igsoon, o Roma 1:16a, dili ko ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanang mutuo. Ingon si Paul, maigsoon, dili na ko ikaulaw ang maayong balita. Dili na ko ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanang mutuo. Amen. Ang pulong sa Ginoo, maigsoon, kinahanglan dita nga dili nato ni ikaulaw sa uman. Dili nato ni ikaulaw sa imuhang parinti. Dili ni ikaulaw nimo, maigsoon, sa imuhang kauban nimo sa drug sa una, atuan na. O i-share ang gugma sa Ginoo. Ngano gapaabot na sila, maigsoon, aron sila mahimo pong maluwas. Once gani nga sila maluwas, maigsoon, maluwas na sila, kauban po na nato dito sa langit, igsoon. Pero og dili po na sila muto, kalaglagan ang mahitabo nila, maigsoon. Sa tinud anay lang na. Di ba? Pero kinahanglan lang ta nga mubuhat sa atong part. Nga mo share nga na sa gugma sa Ginoo nga na kanila. Mo share ta sa maayong balita, igsoon. Amen? Unsa to? Go and tell the good news, mga igsoon. Mao na sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Kinahanglan nato ning atong pagatumanon ug ato ning buhaton, igsoon. Tungod kay nagpaabot ang Ginoo nga kinahanglan ta nga moadto ta ug mo share ta sa pugugma sa Ginoo, sa maayong balita nga na sa mga katawhan. Amen? Atong bakbakan ang buhi nga Dios, mga igsoon. Dili nato ikaulaw ang pulong sa Ginoo, ang gugma sa Ginoo. Salamat sa inyong pagpaminaw. Amen. Praise God. Nakadawat ba ka karong gabi una?
Sa maing balita, munang nagbalik-balik ta, kay kadaan nato diri makadungog tag maing balita. Kay sa kalibutan, grabe kayo ang mga balita. Kakuyaw-kuyaw kayo ang maing balita. Nga ni lately, na balita nga dili na makasimba ang walay baksin. Kana, dili na maing balita. No? Kay dili pa tanan na baksin. Kung i-impose na siya, pilan lang ka ang manimba. Kung karon hanaw-hanaw man tao. Namista siguro ang uban. Pero kita salamat sa Ginoo nga niya ka. Angay na tong i-celebrate Jesus reign. Amen. Si Jesus naghari sa walay katapusan. Palag ko palong ni suga diri please. Kay kuan kayo. Ay kayo. Napa may gamay kayong oras nga gibili ni Joey. Pagsugod ani nga church, kining Happy Church Pagadan City, nagsugod ni pinagi sa pag-share. Kini bitaw makadawa ta ang nindot kaayo, mayog yun kayo i-share. Sa diyang naluwas ko, nakasinati yun ko sa kaluwasan. Nakasinati yun ko sa kabakuhan. Nakasinati po ko sa kaayuhan. Nakasinati po ko sa kagawasan. No? Kay gikan man yun ko sa grabe kayo nga kahimtang sa kinabuhi. Pwede bang mapalong ning suga sa kilid? Yan. Okay. Salamat kayo. Makapaambit naman gud ta kung nakasinati ta. Example, kung nakakaon kag lami kayo nga putahe. Unsa may imong feedback? Panabi dahil nimo no. Imo dahil i-share dito sa Facebook. Uy, kanabi itong mag-picture sa Facebook asa nagkaon. Kanang nindot kayo nga location nga picture dito. Asa man nilapit? Dahil nag-share na doon, nag-share. Tungkol kayo naka-experience siya. Balik ko na ako. Kaninga church, nagsugod ni sa experience na ko. Balik lagi do. Sakto na to palong. Sakto na. Ipalong lang palihog. Ina ko kita diri god sama ko kayo. Nag-share ko nga ang kaluwasan tinuod. Kay na-experience nako ang kaluwasan. Bot pasabot paglaom sunod aning kalibutana. Paglaom sa kalag. Maunay kaluwasan na paglaom nga ang kalag moadto sa dapit nga nagpuyo ang Dios. Naa ba kay paglaom nga moadto kag langit? Nadawat ba nimo ang kaluwasan? Ayaw nagtipigi. I-share na. Sadyang nakadawat kas kaluwasan, ning sunod ang healing. Daghan kay kong sakit, so wala pa ko maluwas, grabing sakit. Gikan sa ulo nga to sa palapa. Ug sa dihang naluwas ko, giayo ko sa Ginoo. Suna ako'y ipa, ambit. Di lang kana, dagang kaing batasan nga maot kayo. Gipahigawas ko sa Ginoo. Ug mao to'y puhunan sa Dios ako aron makahimo ko paglakaw. May man to sa una pa, kay makalakaw pa ka adto ka sa dapit dito barangay dito sa Urbanpur, Santo Niño, San Jose, San Pedro, asa pa na mga santos diri sa Pagadian. Nagsuroy-suroy, no? Nagsakay sa gamay nga sakyanan kay dunay gugma sa pag-share. Unsay akong i-share? Akong kinabuhi. Gamay pa kay kong nibalaan sa Biblia pero nagsugod na kog share sa akong life. Ug daghang kayo nga mga tao nga miserable, wala pa maluwas, wala pa makadawat og healing, wala pa nakadawat sa deliverance, sadyang nakadungog sila naadi ay paglaom ang tao diha sa Ginoo. Naadi ay paagi nga ang tao muadtog langit. Pinaagi sa gibuhat ni Jesus sa cross. Naadi ay paagi nga ang tao maayo. Amen. Matud pa sa ka-doktor, interview siya. Ingon siya nga, ang mga doktor dili makaayo. Ang mga doktor igo ra mugiya. Mugiya ba mo? Ni tambal nga imong doktor. Dili siya makaayo. Ni admitar ang doktor nga dili siya makaayo. Ang makaayo mao ang Dios. Sa to pag galamiton lang ang mga medicine, galamiton lang ang kaalam niya sa siyensya, gamiton lang aron
na ay mukan sa atong lawas, but the healer is Jesus. So admitado igsoon, sumuduol ta kang Ginoong Hesus, atong testimonyo, ang atong gibuhat sa Ginoo sa tua, makahimo ta pag-share na to sa uban. Ayaw na to tipigi tungod kay daghang kay nagkinahanglan ini. Mao ni siya ang kinahanglan sa panahon nato karon. Nakinahanglan ang tao sa good news. Daghan kaayong nagbalatian, daghan kaayong naghikog. Lately lang, sakop ni Marjon, murag duwa pa kasod sa encounter. Bulagan lang uyab, gahikog, patay. Asa gibutang ang hope. Asa gibutang ang iyang pagbati sa tao. Ang tao mo pakyas, ang Diyos dili mo pakyas. Munang ang bayang balita, gibutang tabanga, atong ibutang ang atong kinabuhi diya sa Ginoo. Kay dili siya mausab. Nakadawat ka karong gabi na igsoon? Ang atong Diyos, angay natong ipanghambog sa uban. Kung doon na maka-share sa Facebook, share Jesus ay mga friends. Dili na mo takalakaw karon, messenger nimo sa imong kanang gitawag nalalibog man ko sa una unsa man ang story oy. Kung sa man mga kanang sa Facebook, ignorante kay ning mga senior citizen, kung dili mo cut-on bitaw. Kana ang story di ay kanang iyang gibuhat anang adlaw, iyang ipicturan dahil ang uban po na po'y mga kanta-kanta. Kung sa man nino, imbis ang imuhang ikuan sa story is about your life. Atong isulti ang story about the life of Christ diri sa atua. Atong isaturate ang social media. Igsoon, ang Omicron, grabe kayo ang pag-spread. Omicron, grabe. Mga usapon ni sa apektaran na to. Ang Omicron, dali ra kaayo mo spread sa sulod sa balay. Ang isa na gani ubhon, hilanat, haros mo takod-takod na. Kaya ang pag-spread sa Omicron, dali ra kayo. Sabi ninyo, gainan ko sa Ginoong Omicron, dali ra kayo i-share, dali ra kayo spread. How about the good news? Naabay nag-spread sa good news? Challenge na to ni karong gabi na. Dawat ba ka sa challenge sa pulong sa Ginoo? Atong anong karong panahon na kay wala ta ang kasiguruhan naton arag gyud sa Ginoo 2022. Ganyan naminaw ko sa kalihukan sa kalibutan sa mga nasod. Makuan ka ba kanang makabaton ka og knowledge unsay kang hitabo sa kalibutan, but at the same time makulbaan ka ba? No, because the end really is coming. Dili na ni sayon atong panahon. Ang mga tao importante gayon makasiguro sa ilang kinabuhi diha sa Ginoo. Imong pamilya, basig ikaw ray naluwas, hilom-hilom ra ka. Naluwas ka pero imong kinabuhi wa pagipon mausab. Ang kaluwasan baya, kausaban baya na. Ang taong luwas na usab. Gamay na nang amen. Ang taong luwas na usab. Nausab na ba ka? Testimonyo na imong ginikanan. So nausab na kaya kong anak. Sa una, grabe kay ni ka rebuildi, grabe tubag-tubag karon lagi, sukad nagsimbahan, sukad naka-encounter, nausab lagi. Usa na ka testimony. Ikson gusto kang maluwas imong ginikanan, kung nakaluwas ka sa kaluwasan, repent, mangagpasaylo, return to God, kay tangtangon niya tanan nimo mga sala, di pa ulahi ang tanan. Kinahanglan mahimo tang testimony, no? Dili man ta ka-share kung ang atong kinabuhi sukwahi pod sa ato ang gituuhan. So karong gabi una, ang hagit sa pulong sa Ginoo, una sa tanan atong kinabuhi atubangan sa Dios. Ayuso nato aron mahimo ni siyang good news para sa uban. Usay di na ta musulti ang uban mingulag, asa man ka nagsimba? Pwede pa nimo kong kuyugon to kay ang mga tao na kinahanglan gyud sa maayong balita gikan sa langit. Jesus loves everyone. Munang sa Mark nga gi-quote ni Pastor ko ang Joey, naging dire, isang yaw, ilakaw, isulti ang maayong balita. Ang mutuo maluwas, ang dili mutuo hukman. Ato pa, kung nag-share ta, dili mutuo, di na nato panubagon. Amen?
Ang dili mo to, unsa? Hukman. I-judge siya sa Ginoo. Ang mutuo, maluwas. Ang dili mo to, hukman. So, importante nga dunay mo sulti aron ang pagtuo mo abot. Dunay mo bit-bit sa ayang higala. Mo invite para makadungog sa mga balita. Dili ka mo share. Imbitaron ta ka. Nung usay na mag-deliver rin na o kuan sa kuan ko, imbitara nang kanang mga panda dia, kanang naghatod usay, di man ko gagawas, imbitara, simba. No? Ayaw kaulaw pag-imbitar sa pagsimba, tungod kay sa pagsimba, pag-fellowship na to dire, makadungog sila sa good news. Amen ba mga igsoon? Ang tanang luwas mo share. Ang tanang luwas magbisita sa Facebook, no? Atong i-share, no? Kanang atong nadunggan karon, or kanang mga friends na to, invite na to. Di na ta maulaw. Gamito na to ang tools nga gihatag sa Ginoo para ang good news may tungod ni Jesus Christ moabot sa atong mga paryente, sa atong mga higala, sa atong mga friends, sa atong mga classmates, sa atong kauban sa trabaho. Kung maula ka musulti personally, pwede ka sa Facebook, Messenger, sa atong social media. Pwede mo na buhaton, pwede nimong imbitaron. Kay nagkinahanglan ang mga tao sa maayong balita, mahitungod ni Ginoong Jesus. Let's pray as you close your eyes. Diha sa imong lingkuranan. Igsoon, ayaw paglangan tungod kay nagkatapos ang kalibutan. Naanay daghang threat karon sa mga nasod karon ug gubat igsoon. Pandemic wala mahuman. Ang ekonomiya grabe na kaayo ng presidente nato nag-request na og prayers atong nasod. But dunay good news nga kinahanglan madunggan sa mga tao. Yes, ang kalibutan temporaryo ta dire. Temporaryo atong pagpuyo. But dunay gipromise ang Ginoo sa tanang mutuo makabaton ni anang eternal life. Makabaton ni anang kinabuhi nga walay katapusan. Sa imong paglingkod diha, tinuod lang ni nga pangutana para sa imo. Nabatunan ba nimo ang kaluwasan? Kung nagduha-duha pa ka, tungod kay nagbuhat pa kag sukwahi sa usa ka taong luwas, karong gabi una, pag hinulsol igsoon, biyai ang sala. Kay ang taong luwas, gawas nun sa sala. Gawas nun sa tanang hugaw. Kay kabubuton sa Ginoo ang taong luwas magamit niya. Sige, biyai ang sala. Lord, ako nang confess nimo. Lord, ako ning tangtangon ako ni Lord. Hallelujah. Uso sa Ginoo mo gamit nimo. But kung dunay sala, duna kay gibuhat nga sukwahi. Hugaw imong kinabuhi, dili ka magamit sa Ginoo. Kung naka-experience kag healing human sa kaluwasan, igsoon, hangay na nimong i-share. Kung naghimo kang gawas noon, hangay na nimong i-share. Akong gideklarar sa imong kinabuhi, dili ka maghilom karon sa ngalan ni Jesus. Dili ka maghilom in Jesus name. Dili gamiton ka sa Ginoo, pagpagamit sa Ginoo. Hinumdumi karong gabi una, dunay good news sa langit nga gusto sa Dios ipakig-ambit nato sa tanang tao. Father, in the name of Jesus, I pray sa matag usa karon Ginoo. Ang hagit namo karong gabi una, tanan nakasinati, dili maghilom kundi mo paambit sa maayong balita. Lord, kung doon na may usa, duha, tulo, upat, lima, ni angkon Ginoo nga luwas pero sukwahi ang kinabuhi. Karong gabi una in Jesus name, dunay kausaban, dunay turning Lord sa iyang pamaagi. Magkinabuhi na para nimo. Lord, pahimusla na mo ning panahon na Ginoo. Hawa pa ka mo balik, Lord. Nga ang inyong maayong balita, Ginoo, mahimong ma-spread pinaagi sa mua. I pray, Lord, kaisog sa matag igsoon. Lord, ang pagkatalawan, ang Lord, kanang pagkatapulan nga muhimo ani nga tikang gisugo nimo Ginoo, ma-stop sa ngalan ni Jesus. Ug mahimo ming kugihan sa maayong balita. Unsa mang means Ginoo, mahimo ming magamit nimo. Thank you kay Lord
Kay ang good news may abot sa among kinabuhi. Ug di lang ni para namo, Ginoo, personally. Kundi para sa among mama, papa, mga igsoon, paryente. Lord, God, in the name of Jesus, dili mi confident, Lord, nga dunay relihiyon ang among mga loved ones pero wala makabatog pagtuo sa gibuhat nimo sa cross. Kay the only way of salvation, Lord, is believing, mutuo nga si Jesus namatay puli sa sala, gilubong og nabanaw aron ang taong mutuo makabaton sa bagong kinabuhi. Salamat kaayo, Lord. Tagaig concern kahangawa ang matagusan. Labi na sa mga aniang wala pa luwas ilang loved ones, ilang mama, ilang papa, mga paryente, wala pa, Lord, makaabot sa pagtuo. I pray nga di makatulog karong gabi una. Kung dili, Ginoo, mangayog tabang nimo aron makashare sa good news para sa ila. Salamat kay Lord. Salamat kay Lord. Salamat pinagi sa gahom sa imong espiritu. Kini nga pag-share sa imong pulong, mahimo ni namo, Ginoo, because kauban ka namo, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan, Lord. Kung naaman karon diri kinahanglag kaayuhan, magaabot ang healing in Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Igsoon kung doon na kay balatian karon, ibutang sa imong kamot sa imong nagbalatian nga lawas. Sige, kung doon ay sakit or sa imong pamilya karon, sa imong pamilya kung doon ay nagbalatianan, I pray in the name of Jesus. In the name of Jesus. Healing mag-aabot nimo sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Matag magbalatian sa mapanimalay, ubosipon, hilanat, sa ngalan ni Jesus, I declare healing in Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Kung naman dire nalulong sa bisyo, naapa sa bisyo sa kalibutan nga dili makatangtang, sa ngalan ni Jesus, patas imong kamot, I pray in Jesus name. Makagawas ka na sa ngalan ni Jesus. May mo kang gawas nun. Kung naamay kahadlok sa ngalan ni Jesus, magawas nun ka in Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Kaysa diyang maka-experience me, Lord, maka-share po me, Ginoo. Salamat sa imong gibuhat karong gabi una. We give you praise, God. Hallelujah. Manindog mo, igsoon, palihog sa ngalan sa Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord. Samtang ilipat imong kamot diya sa Ginoo. Kung naluwas ka, pasalamati ang Diyos. Hallelujah. Make a commitment tonight, Lord. Ayuso na ako akong kinabuhi. Sige, igsoon. Ayaw ni palabyan niya karong gabi una. Because ang Diyos, sama siya sa orasan ba? Gamay na lang ang oras niya. Nakinahanglan siya kinanali. Igsoon imong pamilya. Ayaw yun i-taken for granted. Ayaw tuguti imong mama, maimpirno. No, buutan akong mama na may reliyon. No, ang pagtuo kang Jesus, may bugtong pagi nga maluwas. Hallelujah. Sige, i-lift up ang imong pamilya karon, please. Kung wala pa maluwas, Lord, kini, Lord. Kini, Lord, masyira na ko. Lord, tagay kong kaisog, nga mapaambit na ko, Ginoo, sa akong mama. Di ko maulat sa akong mama, sa akong papa, sa akong mga igsoon. Sa ngalan ni Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Bless every hands. Bless every heart na nakadawat karon, Ginoo, gikan nimo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kung gilipat matag usadya kanimo, Lord. Salamat kayo, Lord. Preserve me, Ginoo, ning katapusan kapanahonan. Nga kining maing balita, Ginoo, dili gyud ni namo malimtan tungod kay parte ni sa among kinabuhi kauban nimo. Dalaygon ka, Lord. Palakpakan ka namo sa imong gugma sa matag usa kanamo. Thank you, Lord. Say kusog nga palakpak sa Dios igsoon. Hallelujah. Okay, pwede na mo kapang